May buntag sa atong mga nagasubaybay na sigig paminaw sa atong programang pagtulunan sa kalikupan. Ako na po ni si Val Salares, isa ka magtutudlo sa Department of Biology, Department of General Education and Mission sa University of San Carlos. And sa katong naminaw sa among programa sa itong niaging Sabado, o sus na kuan gid no at among gibalita ba na El Nino karon. Pero ang the good news po para karong Sabado kay natay daghan kay mga bisita no. Gikan ni siya sa kanang Kolehiyo de Immaculada Concepcion. Sakto ba akong pag-pronounce? Awat lang po. No, si IC May ni siya, doon na ni siya sa Mango. And pila niya 13 ni kabuok, lucky 13. No, so ato sining ilailahon and kaniday sila no, membro ni sila sa gitaw og green team sa CIC. So ladies and gentlemen, please introduce yourselves. Kami ang Green Team sa CIC Cebu, taga-amping sa Kalikupan. Wow, oh. Iba ingon daw nat sa atong mga katigwangan na ang mga kabataan karon mao'y atong kaugmaon and pagtanaw lang nako sa mga dagway ani mga bata karon sa katubangan so sayag kaayo. Ilailaw na to ni sa usa-usa. So atong unahon si Miss Jam. Ako si Jam Tagalog, gikan sa CIC Cebu o sa ko ka estudyante sa senior high school. Okay, Miss Isabel. May buntag, sir. May buntag sa tanang gapaminaw. Ako si Maria Isabel Dominic T. Flores, isa ka membro sa Green Team sa CIC Cebu. Okay, Miss Denise. May buntag sa inyong tanan, ako si Denise Soriano, isa sad ka Green Team miyembro nga grade 10 sad. Okay, Miss May Kimberly. buntag sa tanan, ako si Kimberly at Cuban, Green Team sa CIC Cebu. May buntag ninyong tanan, ako si Margaret Cisaldo, isa ka miyembro sad sa Green Team. Okay, nya sa likod, sir. May buntag sa inyong tanan, akong pangan kay si Mount John Vianney C. Solon. May buntag sa inyo tanan, ako si Jasmine C. Cabriles, isa ka senior high student mula sa CIC. May buntag sa inyong tanan, ako si Pauline Sisikan, isa ka estudyante sa CIC Cebu. May buntag sa inyong tanan, ako si Glenda Menjola Jr., usa ka membro sa Green Team sa CIC Cebu. May buntag sa mga nagsubaybay, ako di ay si Jamie Armada, usa ka miyembro sa Green Team o Grade 9 sa CIC Cebu. Maayong buntag sa inyong tanan, ako si Yanzi Bautista, isa ka miyembro sa Green Team CIC Cebu. Maayong buntag sa tanan, ako si Maria Dorothy Pigo, usa ka miyembro sa CIC Cebu o Grade 8 nga estudyante. Okay, daghang salamat sa mga maayong buntag gikan ani mga bat-ana no. So, but lang kung nakahinumduman mo sila mapangantanan pero kay mas maayo man mahinumdaman nato ang atong mga buhat no kaysa pangan lang kay ang mga pangan mawara pero atong mga ginabuhat o ato na hangtod sa hangtod no kung why forever sa inyohang mga mga relasyon o naay forever sa atong mga ipangbuhat di ba no Maujud sir. Tinuod. okay di ba oh so muni siya like dako jud kay kung pasalamat no na nakuan mo sa inyohang teacher na diri sa akong likod si Miss Astrid ug si Miss Arlene, okay, na nakaanhigin mo karon no. Hinaut nunta na ma-inspire no, murag inyo maahawhag ang mga katawhan na tinuod gyud na mo amo sa tong kalikupan, no. So karon ipaila-ila ninyo ang inyohang kaning green team. No? Unsa maging mga kanang tumong no katuyuan aning kuan inyohang green team. So kisay mo unang muhatag sa sa inyohang naibawan or inyong ganahan ikaalagad sa mga minaw karon kung unsa ang inyong mga objectives no mga katuyuan sa Green Team. Si Miss Isabel. Okay, may buntag balik sa tanan. Ako si Isabel Flores then ang usa sa kanang katuyuan sa among organisasyon kay para lang pud maawhag tanan estudyante og dili lang pud mga estudyante pati pud ang mga maestra, ang ubang pang mga personnel sa CIC Cebu para pud mo kabaw sila nga moamping sa atong kalikupan. Oh, wow, nice no kay kuan murag source of inspiration para sa mga taga CIC and hopefully pod na sa tibuok pod na Kabisayan og sa Mindanao pod no o sige ikaduha ninyong kuan kanang laing tumong sa kaning inyong green team. May buntag sa inyong tanan, ako dahil si Denise Nasad. So sa among eskwelahan dili ra jud na academics ang among gusto jud hatagang importansya. Isa na sad ani ang mga prinsipyo na among gitawag nga pagrespetar sa gihimo sa Ginoo. Ganahan mi nga ang mga estudyante ibutang jud silang kasing-kasing og utok ang taro nga pag-amping og magtinabangay tatanan ani at pagsulbar aning
problema na atong Nasinati karon. Oo. Na siya. Sakto kayo no kay lisod man pud kung mag-eskwela ra ta ba niya utok ra ang kuan gipadagan niya ang ubang kuan murag tawag ni holistic man ta no ang tung pagkuan pagkat-on so nindot sige ang sunod na kuan katayuan sige. O na kanang ang dira man sad sa tunghaan ang pag learn so among nasad may lahi-lahi na mga kalihukan na sa gawas sa mong eskwelahan na may mga tree planting, mananumig mga kahoy, nasad may Limpyo Cebu, nasad may lahi-lahi na kalihukan para sa ma-expose ang mga estudyante. Okay, sige. Daghang salamat. And unsa pa ilaing kuan murag gustong mahitabo ninyo, no? Aning kuan green team na pabaylain. Unsa may kuan inyong paglantaw or misyon, no? Na ganahan mo na mahitabo di lang sa inyong eskwelahan kundi no? Kung pwede pa lang sa tibok Pilipinas, no? Unsa may inyong kuan mga ikaalagad or kanang inyong kuan di ba na kuan gitawag na tug sa English pa kanang I have a dream. So, unsa man atong paglaom ani Miss Jam? Ganahan na mo awhagon ang tanan na makikiusa sa among paglantaw sa kanang kanindot sa among kalikupan ba kanang mas limpyo nga Cebu, mas kanang mas green ang practices sa mga tao ug mga inana, sir. Oh, wow, no? So, maka-jam kita ani, no? Sa tanan ba? Di ba? Kay, ang kaning kalikupan ko, di raman yun ni para sa mga nag-eskwela or sa mga bata parihas nato, dire, no? Para ginistanan kay isa ra ba ni atong kalibutan, di ba? So, kailangan gina atong ampingan, no? So, nabalitaan sa nako na katong pag Enero ba to, Pebrero karon tuiga na ay nakaato ninyo og kuan Singapore, di ba, para sa YES katong Youth Environmental Summit, no? So murag isa na siya sa inyong murag pinakataas na naabtan sa inyong pagka-membro aning Green Team. Pero before mo nakabutan, nagiunsa man yun na kanang step by step na nakaabot mo na kuan na punto, no, sa inyong kinabuhi karon mga bata pa kayo mga pila edad ninyo karon mga 17, 16. Oh. No, so bata pa jud kaayo. No? So ano usan tuigan ni nagsugod din ni inyong Green Team? Sa kuan ba kanang sa mo na year grade 10 o senior high, no? So kana sukat-sukat na kuan na nasud mo sa CIC na ana gyud ni dugay-dugay na bagyo. Dugay-dugay na ni siyang Green Team, sir, katupang 1995. 1995 pag yun. Wow, okay. Dugay-dugay na ni siya na katupang una-una nanamig ka ng ginagmay na mga kalihukan. So nanamig mga tree planting ana-ana na nagasyaan mi, so nahatagan mig opportunity na makaadtog Singapore. Muna siya. So ni-start pa ni siyang Green Team katupang 1995 na nag-start mi ka ng mga ginagmay na activities, then muna na naabot din mi na hatagan mig invitation. Dugay-dugay na gid no 1995 wa pa man ta mga tao ana, no? Di ba? So sa kadugay na, no, pero karon nakaabot na gyud mo Singapore. Imagine, no, nakamu ang ni-representar sa ato ang syudad sa Cebu ug sa Pilipinas po, di ba? Nagidapan ninyo ang pangalan sa inyong eskwelahan. Wow. So, proud jud kaayo inyong mga teachers, inyong mga ginikanan, inyong mga classmates po. Kamo? Malipayon kayo, sir. Malipayon kayo, di ba? Wow, imagine kanindot sa ana, no? Nya, unsa man namoy ika-share sa ato ang naminaw karon unsa tong mga mga recent na ninyong mga kalihukan, no, para makibawas ang ato ang mga kaigsuonan sa Visayas ug sa Mindanao para tingali po na sila ika-contribute, tingi ganahan sila mo appeal ba or kani importante kaayo kay so kani mga yan kalihukan kinahanglan magita anig suporta, no, presence, no, partisipasyon ug kwarta. Yeah, di ba? Oh, so sige kanang unsa man yung mga experiences, no, sa sa mga niaging mga tuig unsa may na experience na ganahan ninyong sa inyong mga naminaw karon, may mga fans karon, oh, di ba? Oh, para sila pud na makuan pud sila na ganahan lagi ko mo apil ana inyong Green Team, no? So kapag mga sa niaging tuig ba or niaging duha ka tuig, so unsa man yung mga mga nabuhat na
karong tuig sir nami gi sugdan nga advocacy gitawag namong #break up with plastic sir. So mura ni siya uyab kaya maski sige ka og kanang palayo kay muduog gihapon na nimo. Maski dili na maayo ba mura nag plastic. So mao na among giingnan sa among mga estudyante nga dapat minusa na nato ang paggamit og plastic kay maski kaisa na gamit padungay na sa basurahan. So ang mga konkreto nga action nga among gibuhat ani kay magdami among kinaiyang mga butanganan sa tubig. Ang among kantin kay wala ga baligya og plastic bottles. Unya narami ka ng piso-piso gani sir nga kuan. Kanang Oo, water oo. dispenser. Pero walay plastic nga Kailangan kanang- sudlanan oo. yun. Kay Oo. naajud mi amo ang own nga butangan tubig. Unya maski kanang kutsara og tinidor kay dili mo hatag amo ang kantin og plastic kay magdaman mi og amo ang own sir. So mao na. Oh, nya kung di sa kadao, kinamot, di ba? Kana biyata ang kwan gyud murag ato ang lumba ta na paangis pagkaon, di ba? Oh, then nindot kinang kwan no kanang buhatana ba kay bisa ginagmay-gagmay lang dako na bugod sa epekto. Induta break up og plastic ganahan ko ana da. No? So sa kamong kwan naminaw karon na kwan. So if di mo ganahan magbuwag sa inyong uyab, mas maay buwagan pa yung mga plastic. No? sir. Di ba? So, sige, unsa pa may lain ninyong kuan mga kipambuhat, no? Regarding sa inyong green team? Amo nga pod sir kay kung magklase gali mi sir kay naay usahay PE physical education so magdala gid mig lahi nga sinina magdamig PE uniform so among giawhag mga estudyante nga dili sila ipangsulod og mga plastic pod sir amos lang gipang-awhag nga mogamit og eco bag kay kanang sa pag-start pa lang sir sa katuigan kay inigpalit gali nila og mga libro sir kay instead of kanang mogamit sila og plastic or mohatag ang school og plastic para isulod ang ilang mga libro kay isulod og eco bag para mura pug magamit nila inigdala silang PE uniform sir. Wow, okay, abi na ko inyo nang undang ko ng PE. Pero yeah, nindot na no. Kay kana di man gyud ta pwede na murag mausab no sa isa ka gabi ira. So hinahinay. So kani kay kuan murag dependent biya kay tag kuan kaning plastic no. So hinahinay na to nagkawala. Ninduta ang mga kuan ninyo mga kalayukan. So napabaylain na inyong ganahang ihatag or bilin sa inyong mga naminaw karon. Sir, sa sulod po sa among kantin, sir, kay among gipangawhag po mga estudyante nga sila muhipo silang kinan-an kay mamaligya ang kantin og kanang manghatag bitaw sila metal tray, sir. Na murag ibutang nila sila mo butang sa receptacle na ilang laging i-segregate or i-separate para dali ra. Na napod toy mga ubang kalihukan pod sabi ng last one, last out, or last one, kung pinaka-last ka, mugawas kay ikaw mo'y mupawong sa tanang suga. So, wala lang, dili lang kay nami i-assign nga tao para mupawong. Dapat silang tanan sa sulod sa tunghaan kay makabaw silang responsibilidad bilang usa ka tao nga tig-amping sa kalikupan, sir, para pod ma-prevent na mo nga dili masayang bitaw ang enerhiya kay sakto bitaw no kay kana lang kuan ba di wala kayo murag effort sa pagbuhat habit lang yun na siya ba na buhaton ta no out of respeto sa kuan hung managamit sa classroom so wala dili masayang ang kuryente nya kay kung ang aircon pa na abot lang ka di pamantanan aircon siguro pero wala mo aircon okay which is actually nindot man pud kay para makasinati gyud ta ba unsa ni nahitabo karon sa atong kalikupan no di ba nya karon kanang napababilahing ika alagad na sir napod may gitawag nga contest sa among eskwelahan nga bago-bago lang gilunsar ang tawag namo kay eco-friendly classroom challenge. So muni ang usa ka challenge para sa mga estudyante pod nga para makaibaw sila sa ilang kalibutan pod para ma-aware sila kung unsa ang mga butang sa lugar. So usa sa basehan sa grado ani sir kay kami ra man poy mo grado ani kay ang kalimpyo silang tunghaan, ang ilang suga ug ang ilahang ang pag-arrange sa ilahang tunghaan, sir. Usa ani ka criteria ani sir kay ang paper bins namo, sir. So sa sulod sa usa ka tunghaan, sir, kay na sila dako nga kahon nga
gihimo lang gyud para ani nga paper bins, sir. Ang paper bins kay dira to namo ipamutang ang katong mga papel nga murag nagamit na sa mga estudyante niya. Murag magamit pa ba? Pero dili ka nang nabasa or nakumot. So ibutang namo dito kay ikahuman sa tuig kay kolektahon na namo niya. Amo nang i-recycle, sir, kumbaga ba. Then kanang usahay pod kanang kung nagkailangan og kanang scratch paper ang usa ka tawo kay dira sila mokuha sa paper bin. Maayo kay na nabuhatan, no? Kay sayang kay mga papel ba nalimpyo pang mga likod. Di ba? Kaya dapat gyapon na sila kuan magamit pa aside from scratch paper, pwede mo na siya pang trapo, no? Pwede siya pang kuan pang kung namoy mga delicate na mga butang, pwede niyo pang kuan pang pang putos. Pwede din mo dali daghan pa kay pwedeng mabuhat, no? And suma o daghan na kay mong nabuhat, no? Kana yung gibuhat if kuan di ra gyud na siya para sa eskwelahan ra, is actually para gyud na siya sa para gyud na sa kalibutan gyud. Kay nabas kanta ni Beyonce bitaw na what goes around comes back around. Kung unsa ato ang na labay sa atong kalikupan, mobalik ra gyapon anato. Sakto ba? Mo agree ba mo? Oh, sir. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Di ba? So, unsa pa man napamila ingi ko, ganahang i-share? Kuan kada buntag, sir, mahatag mi og mga reminders sa tanan na grade 1 to grade 10. Amo sila gipahinumdom nga dapat tarungon nila og laban ang ilang mga basura sa unsa ang tarong kolor nga basurahan, kung malata ba o di malata or recyclable. Ni amo sila gipahinumdom kung for example kanang Chucky kana dili na siya malata. Dili na sakto. Kaya na maski mga bata nana jud sila mga utok, sir, kung unsay sakto nga kuan basurahan. Niya katong pag family day sad sa senior high, sir, namaligya og plastic bottles pero there's a catch. Kay kanang kung ilay uli ang plastic bottles na sila'y madawat nga piso. So murag mas ma-encourage sila, sir, nga iuli niya. Ikahuman ana kay i-recycle na namo ang bottles siya. Naray mo kuha para mas magamit pa siya. Well, nice kay na siya na idea, no, na di ra ta mo ingon ba na kana tarong segregate ng basura na kuan dito sa malata di malata na ana niya. What if ang katong mga tao or mga kuan kay di sad sila kaila kung unsa saan pa kibaw kung malata ba ni Sir Dili, di ba? Unya kada po no kung kanang naay pay pagkaon nagisud sa plastic o unsaon man na siya pagkuan, di ba? So kana sad ang unta na kinahanglan may buan sa mga tao, no? Tanang tao di ra ang mga estudyante, pero tanang tao gina so mo nang importante jud kayo na naamo diri para mo kuno muhatag sa inyong mga nahibaw-an sa inyong mga experiences ato sa mga kuan mga kaigsuonan. And kani siya di ra pod nila sa kuan sa Sibura. Imagine na punta pa ni Visayas ug Mindanao, and since naputay kuan streaming sa FB, global na gini inyong gibuhat karon. Di ba? So nya napamila ang ikakuan pa. So kanang muna to siya katong among gipangbuhat sa sul sa eskwelahan na nasad mi mga kalihukan sa gawa sa mga eskwelahan. So nasad mi gitawag na Limpyo Cebu na. So, ang kaning Limpyo Cebu, sir, kay isa ni siya ka program na gibuhat sa CIC Cebu kauban sa Aboitiz Mega Cebu. So, kani siya, sir, ang mubuhat ani kay ang among mga grade 8 na estudyante na dinuyugan sa uban namong mga maestra. So, buhaton ni nila mga alas 6 sa buntag, mahuman og mga alas 9. Ilang buhaton kay manilhig og mamunit og basura tungod og atbang sa among eskwelahan. Eskwelahan ninyo. Wow, okay. And mga higala, nanamoy inyong first na fan o inyong first caller sa karang buntag. Sige, hello. Hello. Hi, good morning. Good morning. Good morning, sir. Yeah, good morning, guys. Yes. Kaning concern ako ba kaning atong mga almost all packaging material sa grocery. Dili kuan biodegradable. Mo good, sir. Giba na tong plastic. Okay, I'm for it, no? But ang problema na to kay 99.9% siguro sa as you notice sa mga grocery items na to non-biodegradable, mga aluminum packs, mga tetra packs. Muna akong kay
kita ko yung number 1 in the world sa kaning mga small packages bitaw. Sa mga sachet so Sige. kuan. Sa Sheba, hili kita sa Sheba because ang purchasing power nato ubos man. So we cannot afford those big packaging. Muna akong kuanda na ako i-share po sa mga estudyante na to na mga bright ideas, especially sa San Carlos na sa may develop na to na another option for packaging. Safe food ang food or whatever inside. Muna akong kuan natin ang atong kuan unsa na kind of material Na pwede biodegradable. na pwedeng Na mulas ipuli. po ang kuan. Expiry date pa sa kuan item inside. Maro sana on the moment. Thank you. Okay, thank you kayo sir and God bless niya for sa imong pag-run for this coming election. So kato akong caller di is running for congressional seat sa North District, no? Okay. So thank you kay sa tong first caller, no? And so kamo na mo ikakuan kay bago ba ni gawas sa news na ang Philippines lagi in terms of katong mga sachet, no? Na pila ka billion na na tons ang naglalabay per year. No? Naba mo ika suggest para sa itong mga naminaw karon? So kaning mga kuan sir, kaning isip mga estudyante pa mi. So kaning mga packaging nga ginakuan sa mga company, so wala man gyud tay mabuhat ani as students kay di man nato pwede ma-change ang ilang mga the way sila mo package. So the least we can do sir is kanang if mag-grocery ta, we can bring kanang magdala na ng tag atong own eco bags nya. If mapalit sa tag atong mga food kanang instead of ato ipasulod og mga plastic, magdala na tag atong own lunch box which kani masad ang ginabuhat sa mo mga students. Nya kanang magpalit og kanang mga ganahan na mga imnonon sa mga tao karon labi na kanang milk tea. So kanang imbes na kanang magkuan lang mo sa katong plastic bottle nila, magdala na lang inyong own tumbler match with your own metal straws. Wow, okay no, nindot na. Niya kana pong kuan grabe ba kay labi mga babae, grabe kay mo gamit og kanang sachet ng mga shampoo, conditioner, no? Niya unsa man ka inyong pwedeng ma-suggest ana unsaon ka na para magkuan ma-minimize kay ako nadunggan karon kay na may pinigwas ka ng shampoo bar. Yes, Kadunggan man ano? So kaning mo din na ang last intramural sir kay na maligya ang green team ana mga products na mo pag intramural. So muna siya nag-set up mig booth niya na maligya mig mga different products. So isa sa mong products kay kanang shampoo ug conditioner bar para sa kuan sir. Yan pa po lain na mga baligya sir like kanang mga metal spoons, mga panty liners for girls sir. So malabhan na lang nila sir dili na mo kuan nya wooden toothbrush and wooden cutlery sir. Wow, okay. So imagine sa itong mga naminaw karon no, kani mga batanon karon no, di ra na para sa kalikupan o napag entrepreneurial skills, di ba? Lindot ta. Ay karon kay oras para magpahuway sa tanya. Maminaw ta sa tong sponsors. Ang oras nato karon is alas 9:30 oras gatod kaninyo sa University of San Carlos, Education with a Mission. Pagtulungan sa kalikupan angay narong masairan. Okay, may pagbalik sa itong programa pagtulunan sa kalikupan. Kung naade mo ka ng buot na i-contribute sa among surian karong buntaga or na mo mga questions sa ato ang mga bisita karon, pwede mong mo text or mo tawag sa kanina cell number 0926-711-6773. Pwede sa mo tawag sa duha ka landline na 253-8846 o 415-9323. Niya, kani po among programa kay madunggan po niya siya sa dyrf1215.weebly.com sa internet ni siya o napod ni siya sa Facebook Live, no? facebook.com/dyrfradio para kung ganun mo makita sa mga dagway sa itong mga bisita karon na araw po dito. Okay, sige, tiwasa pa na sa istorya, ano? Niya, unsa pa man laing na mga gibuhat ninyo sa sulod o sa gawas sa inyo ang eskwelahan? So, isa sa mga proyekto na gibuhat sa among eskwelahan kay pag last Family Day 2017 ang Adopt a Tree project kundi ang kada pamilya kay pwede sila makasagop og lain-lain ni kahoy na ganahan nila itanom sa ilang matag balay, sir.
Okay, that's nice. Pero question lang kay hala sa taman ang inyong katubang karon kay isa ka plant taxonomist. So ako ginang specialization so unsa mang mga kahoy niyo gipa-adapt? Mga fruit-bearing trees, sir. Fruit-bearing trees. Okay. So di lang ta tong mga mga mahogany, mga gibina. Yeah, okay ra pod ang mga fruit trees pero mas maayo ta na magkuanya ta sa mga native nato no kato ato mga lumad mga lumad na mga kahoy if ganahan mo makahibaw apaan na kay kami sa San Carlos pag arboretum tanang mga museum sa mga trees living trees niya later on na focus me especially katong mga endemic katong makit-anra sa Pinas ug katong makit-anra pod sa Sibura na idaghan. Okay, sige sa pailain ninyong mga nga kalihukan. So naka-adopt nag-tree, so nanasad may lahi na kalihukan or program na ginganlan og adopt a hectare. So kani siya ni bunga ni siya sa gikan sa Memorandum of Agreement signing katupang 2016. So kani siya ay isa ka tripartite agreement. So tripartite but pasabot na tulo ka grupo ang naka-involve ani. So una ay ang katupang MCWD. So ang MCWD sila mo hatag sa katong isa ka hektaryo na yuta sa Campo 4 sa Talisay. Dahil kay kani siyang Campo 4 na hektaryo na makita man ni siya sa may Haklupan watershed. Okay. So na isa ba ni siya sa 5 ka watershed diri sa Cebu na gi-manage ni siya sa MCWD. Okay. Na isa sad ka grupo na nag appeal ani na kasabutan kay ang CIC Cebu. So kami ang magbuhat sa kanang lahi-lahi na mo na mga activities na tree planting dito sa among gi-adapt na hektaryo na ang ikatulo ani kay katong Campo 4 Barangay Campo 4 sa Talisay. So di ba nakatanom na may mga kahoy na mo dito na sana mag-amping sa mga kahoy o na unsa mang ang mabunga ana sa future na pananila na. Okay, wow, nice. Oh, sikat na kay mo na mo ikaduhang caller karong buntaga. Ay, balik di ay sige, hello. Hello, good morning again. Hello, good morning, sir, again. Okay ra ba mo interact ko balik? Oh, okay ra kayo, okay ra kayo. Sir. In line with your kanang advocacy kaning saving the trees. One of my advocacy, which is also my priority bill, is we have to go sa mass transport, subway railway system. In this Mass way, transport, yes. we can save the trees, no? Instead of widening the roads, sa taga-widen the roads, especially Cebu City, Mo good, sir. because of the high-rise building. Mm-mm. So the only option left is subway, tunnel, or railway. Mm-mm. In this way, we can save the trees Mm-mm. along the road. Mm-mm. Kay kani manggungkuan kaning sa advantage po sa subway, it will reduce the pollution Mm-mm. because kuan man siya kanang electric. Mm-mm. And mass Unya, transport pag yun. Ah? Mass transport pag yun, sir. Oh, mass transport magyud ang kuan kay this is the only option left or tawag nila na still the unchallenged option in solving the Cebu City's traffic is kanang mass transport. Ideally, kung highly urbanized cities, we have to go sa Bamlooy ka ni mga estudyante tao na mag-atang og jeep niya mag-stack up the traffic 1 to 3 hours. Init kayo, especially summer ba? Kaya I'm always on the road, no? Practically na ako sa dam doing my daily routine. Kaya makita na ko ang mga estudyante tao na sa jeep magkwanta sa init, abog, pollution. Kaya dili lang minute na sa standby, hours. Mo good, sir. Yeah, it's getting worse every day. Oh, makarelate kita atong mga bisita diri mga batanon, sir. Oh, I'm willing to have a dialogue with kanang mga estudyante especially sa kaning engineering. Kay mao magina ilang yun kanang more or less expertise kanang mga engineers, civil, mechanical or in the sir. about this subway system. Kay mao na gini yun para na gini sa the next generation. Expensive, yes, but we have no option left. The Cebu City and Cebu Province is losing 1.1 billion a day. Billion, ha? Billion, good, sir. According to JICA. And that's 401.5 billion a year. This is the main, aside from kaning plastics or whatever, kaning ang pinaka main issue karon
Yes. Because the economy is losing 1.1 billion. Ang Manila is losing about 4 to 6 billion a day. Mm-mm. A day, ha? A day yun na, sir. So, that's 1 trillion a year. Sir. 1 trillion. So, almost one-third of our budget, national government budget, 1 trillion nausik sa Nausik sa diha. kuan kaning pollution. Ano, sorry, Sa kanang traffic. O kuan, oo. Okay. So, it will be kuan also, it will be, what do you call this, ideal also na pwede sa ninyo na explore na actually, naman yun na siyang subway. Imagine ang Hong Kong. They built the first subway in Hong Kong in 1910 pa. Sir. Maugid, sir. 1910. Yeah, 5 million passengers every day nagamit sa subway in Hong Kong. Yeah, kita din Cebu, wala pa. Yeah, but hopefully, sir, maabot rin yan na time, sir. So, how can we achieve this? I'm planning to create a Cebu Mass Transport Authority that would study, research, source of funds for this project. Maugid, sir. We cannot, pwede dito mo gamit ng tax money. What we will do is we will invite private Investors, investors. o mga kuan, sir, o mga companies, foreign companies big, especially. Yeah. Because this what they call this big potential for what they call this real estate business underground. Yes, Thank you, sir. Thank you, Kaisa, Thank you for sir. your time. Thank you. Okay, thank you. Okay, so yes, no, okay, dako kay problema ng traffic and sakto po yun sir na, 'di ba? Na it's a good solution for the traffic problem and as well as ang pollution pod ma-minimize pa kay mass transport na pod ni o kuan di pod ta kailangan mo putol nag mga kahoy. Ang kinahanglan to na bantayan lang is ang kung mag-count sa ilawom, ma-excavate kay stable, dili mahugno and ang baha. Okay, sige. Okay, so salamat sa tong caller and unsa pa laing natong ikakuan? Di ka alagad sa tong mga naminaw karong buntaga? Jam. Kabahin sa usa ka hektarya nga gi-adopt sa among eskwelahan, sir, kay nami naka-idea migikan sa Singapore nga mohimo og proyekto nga ginatawag og Forest of Love. Ang kanang Campo 4 nga hektarya nga among gi-adopt kay usa na ka watershed area. So ang pag take care anang watershed area kay ganahan himo og kalasangan, gamay nga kalasangan atong dapita para kung mag-uwan man gani nga pirmi man sad mahitabo sa atong lugar kay ang kaning mga kahoy makakuha sila aning mga tubiga og mabalik ra sad sa atong water system ang mga rainwater. Okay, very important sa kinakaron kay sugod na betag experience og El Nino na news na karon na ang sa Buhisan Dam muna siya ang pinaka main source og tubig sa MCWD ni naog from 6,000 cubic meters to 2,500 cubic meters and kuyaw na jugay na no. So unta if kung sa una pa kay pa lang mga tao unsa pag-amumag sa mga kalasangan di ta maka sinati kun ani problema karon no. Yeah, karon ko mga batana so kay bawo na mo so diba? Let's make a difference. Okay? Sige na pa ilain ganahan mo share sa unsa nyo na experience as part sa inyong CIC na Green Team. Miss Pauline or Miss Jasmine? Miss Pauline? Yes. Dito po sa among pag-adto sa Singapore naka-experience pud mi pag-meet unsaon or pagkat-on unsaon pag sustain dito sa Singapore sa kinabuhi kay dito sa Singapore naka-mix sila sa ilang environment o sa ilang city mao na maka-inspire siya na among dito sa among nakatunan makatabang pod unta dire sa Pilipinas niya. Dito po sa Singapore naka-appeal mig mga activities na maka-share sa awareness dito sa awareness in terms sa mga issue dito sa environment na among in a way na among ma-solve through simple ways dire sa as a youth. Shoot. Oh wow, okay. Then si Sir Kwan. Dito sa Singapore kay gipailami sa ilang mga solusyon sa ilang mga problema. Dito sa namo nakuha na ay basin ni pwede sa Pilipinas o basin sa Cebu. So nakuha mig ideya, nakuha mig inspirasyon unsaon pagsulbad sa among mga problema diri sa atong kalikupan.
Okay, wow, nice. Yan, Miss Jasmine, nakaiga ka. Gana lang ko mo add sa gipang ingon ni Jam Okay. about sa among proyekto na Tabag Forest of Love. Mm-mm. Kana di lang ni open sa mga estudyante sa CIC kundi para ni sa tanan. Kung Mm-mm. ganahan ka mo tanong og kahoy dan pili ra jud ka mo apil namo. Mm-mm. So ang nasad mi kana Kalihukan. part sa among kahilo Kalihok ninyo. Okay, kay na. kana kung pag plant nimo og tree kay apil sa na og time capsule. So Okay, so nice. pili ka magkuha og time capsule namo Ano sa time capsule, so kadang murag mga mementos, mga kwan, gili, no? So, inigtanom nimo sa kahoy or kanang pananom nga among ihatag sa MCWD sir kay ka kuyog ana kay usa ka time capsule kung asa ibutang nimo imong mga picture siguro imong mga importante nga mga butang niya ikuyog nimo og tanom atong kahoya or Kahoya. nay portion atong nga land nga kuyugon nimo og tanom niya para sad ni emotional attachment nimo sa kanang imong gitanom nga kuyog mo motubo or kuyog mo mo grow ana nga tanom para dili nimo putlon or dali ra nimo kanang pasagdaan kay naa man sad ka ngadto. Wow, okay. Nya karon mo kailangan po ta mo kwan mo pahuway para maminaw sa tong sponsor ang oras karon alas 9:45 oras giatod kaninyo sa Aztax 9 alang sa ligong panglawas o glowing skin mag Aztax 9 na aron good vibes all the time. Ang Aztax 9 mapalit sa inyong suking butika nationwide. Pagtulungan sa kalikupan, angay narong masairan. Come join, let's shop and let us have fun here at Baysano Capital. Nice place for all of us to go. Prices of goods are very low. So come buy more, spend less. There's on to sell, yes, spend it now with Baysano Capital. Baysano Capital. Baysano Capital. The best place to shop for all. The best place to shop for all. Nahadlok ba ka sa bukol, cyst ug tumor sa imong lawas, benign o malignant na ba kini? Ayaw na padugaya pa. Inom na sa Santhone Plus Herbal Capsule. Napamatud-an sa mga eksperto nga makatabang og tunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter ug uban pa. Santhone Plus Herbal Capsule. Ginatabangan ng imong lawas para dili matubuan sa mga bukol, cyst ug uban pang mga balatian. Santhone Plus Herbal Capsule. Garantisado may alibyo. Mapalit sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Zanton ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggagamot sa anumang uri ng sakit. Radio Puwersa! Pagtulungan sa kalikupan. Okay, naabot na ta sa kuan muna siya ang last part sa itong programa karong buntaga and natay duha ka callers. So atong tubagon, hello. Hello. Oh, hello. Good morning, Hello, sir. good morning. Morning. Doon na lang ko itampo. Oh, sige, sir. Regarding karon nag clean up drive man ron sa mga kasapaan. Kanya kaya nga to kung mga sapa problema manggod kay na kuan na. Patay na. Patay na. Oo. Oh, so unsa may hinungdan anay? Tungod kay wala tay sewerage system. Oh, kana isa na. Kasagaran na muyo dapin sa sapa gipaagas lang ang ilang waste ngadto sa sapa. Manay na nga matay atong mga sapa. Oo. Kinahanglan mo proposta og sewerage system. Mm-mm. Kaya tanang waste sa pangabalay suyo po na ngadto sa usa ka system of recycling. Oo. Mao na sa buhaton. Oh, Sa atong sakto na, sir. nasod wala patay sewerage system. Ambot lang ka ng MWSS sa Manila do na ba pero mao nay hinungdan nganong nangamatay ang ato mga sapa tungod kay ang mga settlers daplin sa sapa diretso ra ilang hugaw ngadto sa sapa. Oo. Wala gani mga septic tank. Mao good, sir. Manay akong observation. Okay. Okay. Salamat kayo, sir. Yeah, sa atong next caller. Ay, wala na dito next caller. Okay. So, naiganan ninyo mutubag or munay ika-hatag na mga impormasyon sa katong atong caller regarding sa katong clean up sa atong mga rivers o katong ang source which is kana gikan sa mga balay-balay and mga industriya pod na gilalabay diretso sa sapa ang ilang mga hugaw, no?
So, unta sa balaod kay di man ta na pwede. Di mo to na dito na pwede. Pero musa ni isang kulang nato sa kuan sa actually duha ang kulang nato diri sa Pinas no, di lagi sa Cebu. Una is ang enforcement. Ikaduha is ang disiplina. Which is karon kamo mo assume lang ko na karon na mo disiplina, di ba? Ana ba? Kaya data ikuan isa ka caller dapat last na lang ni. Sige, hello. Hello, good morning, sir. Ay, good morning. Kanang mo share unta ko about ato yung topic bitaw sa Singapore. Sige, Kanang ma'am. pang atong sana Kalikupan? Pag-save, no? Oo. Kanang abi nimo sa Singapore manggod ang usa man gyud no, ang first siguro gyud unta no discipline. Discipline yun, ma'am. Kay bisan dinhi sa ato unsaon nato pagpahimutang ang atong gobyerno magpahimutang og mga unsang mga pamaagi para unta ta mahapsay maayo ang atong mga ma-serve unta ma-save unta ang atong mga unsa di nga ipang-save no sa atong earth. Pero discipline kay ngano isa ka tawo pila ka tawo lang ang mo obey unya ang kanang uban mostly wa gyud mga batasan. Mao gid, ma'am. Kanang dito sa Singapore ug timo ka ng sagbot ikaw sa imong kaugalingong balay mahimo ka rag mo abuso kay wa may tawo nakakita nimo wa may taga-gobyerno pero disiplinado kay sila kana ilang lababo doon na gyud pinakapino nga kanang drainage kanang sana kanang salaan kay para nga wa gyud sagbot nga mahulog didto kay kanang makabaraba sa puan unya sila didto no kanang muna ingon ana sila ka obedient kaayo ultimo kanang sa mga kanang mga sana kanang elevator kanang mga pamaagi gani nga dapat padaplin ra ka di para dili sa ato at tabuon ang mogawas unsa ang pagawas di ka gawas kanang mga escalator dapat kung left ka right ra gyud ka kung mag-stand ka ra or mo-walk ka ana na adyo kay proper na side unya dito sad ang basura nadako kay sila mga dako ka na sila kana bitong malabyan tas high ng mga kasada no dako kay nga murag kanang drainage kani nasa tubig pero hinlo kaayo wa gyud ni abuso. Mao gid, ma'am. Hinlo jud kay na ilang kuan, ma'am. Hinlo ilang kaayo. drainage. Unya kanang ilang sa mga kondo kanang mga housing nila doon na gid sila drainage system ang ilang kanang basura ihulog ra man nimo no kay di man nimo na madala big na kasi ka 33rd floor di man nimo pwede ka naog o gawas anang mga kanang mga bulky igawas na nimo sa inyong gawas diya sa inyong balkon silbi naman dihay murag butangan lang nimo tay mga kutson ba nimo nga unsa ibutang nimo diha kay doon na ra poy mo pick up ana nga silbi in charge sa cleaning unya kana sila mo dispose ana pero kanang basura di mo sud sa imong panimalay disiplinado gid ang tawo. Okay. O masunod jud mao na nga pag-abot sa silong ana sa basura do naman sa kuha so hinlo wa joy langaw. Wow, salamat kay ma'am niya. Muni siyang nagpasalamat sa jud kay ko na ni mga bata nato na mga estudyante karon na sila ang disiplina nya hinaot na ang ubang pong tao kay matakran ani. No? So muna nahutdan na gitag oras. So, muna kuan na lang unsa man inyong murag inyong panamilit karon sa ato na naminaw. So sa tanan naminaw kay ganahan mi mo nami diri para mo share kay ganahan mi mo inspire ganahan mi mo raise og awareness para makakibaw jud ang mga tao kay like kaning quote na you can't treat a crisis unless you see it as a crisis. So mo na nami diri naka-share mi tanan sa among nabuhat na gusto sad namo na daghan sad na inspire sa among gipang buhat hasasad ang kanang mga kabataan ang mga youth para sa namo para sa brighter future para sa atong kalikupan. Mao good. Niya, sige, one last time atong ikuan ang inyong slogan, Green Team CIC. So 1 2 3 go. Kami ang Green Team sa CIC Cebu, taga-amping sa kalikupan. Okay, daghan salamat kayo sa atong mga bisita, mga estudyante gikan sa CIC. Salamat, sir. Cebu. Salamat, sir. Salamat, sir. Salamat sa mga callers po. Amo namin mga fans. So, sugod na. Niya, pasalamat sa mi sa among station manager si Father Babu Biso og si assistant station manager si Father Fiel kay kung wa to sila kay wa to ni programa ha. Niya kani pa tong technician diring gwapo kay na skilled. Niya kuan kanang hinaot sa unta ano kay ang University of San Carlos Department of Biology nami mga kurso na gina-offer na BS Bio, BS Marine Biology og BS Environmental Science. So, Green Team, hope to see you niya. Yeah, medyo mahal pero
all I can say is worth it naman po. Bitaw, niya, kuan ka nang daghan yung kayong salamat niya. Kuan, hopefully na minaw si Sister Maria Luisa Javier, Sister, ngilngi kayo mga estudyante, Sister, niya, if pwede pa sa sila maimbitar pa nako sa kuan sa laing Sabado para sa ni programa kay murag kulang, di ba kulang ra kaya kulang napata sila ganahan ikuan ka kuan ba ika-share unta sa mga naminaw sa mga among kaigsunan sa Bisaya anog sa Mindanao, so dako kay ni siyang tabang. So Sister, kapan ha, sunod-sunod niya na mga Sabado. Daghan kay salamat niya, daghan kay salamat silang teacher diri, silang Miss Astrid ug si Ma'am Arlene, sorry. Okay, and daghan kay salamat. So sunod Sabado na gyapon ni programa, hopefully na pagyapon ni atong mga bisita karon. Daghan kay salamat sa mga naminaw, as in daho kay mugtabang kay kaning pagtulunan sa kalikupan, di ra ni para sa mua, no, para po ginisa di ra pud sa Cebu, sa Pinas, para ni sa tibok kalibutan. Okay, so daghan kay salamat and maayong buntag.